Welcome mo kapay weekend kaninyong tanan mga higala mga kaigsunan na kanunay nagsunod sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Nalipay kami makikauban usab kaninyo niining usa ka takna sa pag-review sa atong lesson sa tibuok semana. Ug niining semana mga kaigsunan, ang uluhan niini is Unity in Faith. Kung atong binisayon, panagiusa diha sa pagtuo. Malipayon kami nga magkiguban kaninyo niini nga episode kuyog nato karon si Pastor Sigundino Gingging Asoy, ang atong Sabbath School and Personal Ministries Director sa South Philippine Union Conference. Dinhi sa pikas na ko nga bahin mga kaigsunan, ang atong LMS Dean in the person of Pastor June Tautau. Niining adlaw among ipanghinaot nga ang Ginoo mo pagiguban samtang kita magadiscuss sa atong lesson sa pag-review niini o sa mahinungdanon kayo nga mga pagtulunan nga atong makuha o ika-aplikar sa atong kinabuhi samtang magpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Pansa dili pa nato pagasugdan kini mga higalag mga igsuon atong hangyoon diha sa pagampo si Pastor June Tautau alang sa kinaadman nga ihatag Ginoo kanato. Kampo ta mga igsuon. Maluluyon nga Dios nga naikaw sa kaitasan sa langit. Usa ka bulawanong higayon na among matun-an ang imong mga bulawanong pagtulunan. Pinagi sa leksyon nga among paghisgutan dinhi kauban sa imong mga alagad Pastor Hesbon, Pastor Gingging. Among ipangayo ang pinasahing akaalam og sa tanan nga mga kaigsunan nga nagapaminaw nining takna. Mahimo kini namong matun-an og makinabuhi-an sa among pagpaabot kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Nahon karon ang ato ang pagtimbaya sa atong mga higalang mga kaigsunan nga nagsunod kanunay sa atong mga TV, sa atong Facebook Live o maingon man sa atong mga radio listeners. Ato silang i-greet mga kaigsunan sa dili pa nato pagasugdan ang atong pagdiscuss sa atong material karong semana. Atong ihatag kang Pastor Gingging ang una niini nga bahin. Atong pagpanimbaya sa atong mga kaigsunan diha sa Oroquita City. Amen. Sila si Dr. Lumasag. Karong Sabado mga kaigsunan, magkita kami, mag-uban kita karong nga Sabado, karong adlaw diha sa Oroquita Talaeron Church. So akong pagpanimbaya sa tanang mga kaigsunan diha, dugay-dugay na nga wala ta magkita o akong ipanghinaot nga mag-auban kita diha karong adlaw nga ipapahulay. O sa tanan nga mga kaigsunan diha sa Western Mindanao Conference. Kauban usab sa atong mga kaigsunan diha sa Sindangan. Sila si Judge Macias, uban sa silang Dr. Cernal sa atong eskwelahan sa Philippine Advent College. Sa tanan nga mga kaigsunan diha, mga onsing family, o sa tanan nga mga kaigsunan sa palibot sa Zamboanga Peninsula Mission. Amen. Pastor June. Gusto sab nako at timbayaon ang ato mga kaigsunan diha sa Camiguin Island diha dapit sa Mambahaw karong Sabado mag-uban ta. Gahapon tawagay mi ni Pastor Joe Lingatong. Adunay dako nga meeting paghimuon diha karong Sabado, so akong gipanginaot nga ang Dios magahatag kanatog mayong panahon magkita ta didto uban sa iyang kaluoy. Ako sang gusto ipanimbaya ang atong mga kaigsunan nga tuwa sa laing kabaybayonan, Pastor Hesbon. Kanunay sila nagapaminaw gyud sa tagna sa pagtuon, Pastor Gingging. Mga kaigsunan nato nga tuwa nagpangabudlay sa laing dapit sa Vietnam, Cambodia, Laos, Singapore, o labi na sa Thailand. Doon na tayo mga kaigsunan gyud diha nga. Amen. Nagsunod gyud sila, bisan sila layo sa atong dapit, apan ilahang gisunod pinagi sa YouTube, naminaw sila nining atong programa. Amen. Dili na ko malimtan makigsunan, Pastor Hesbon, napakoy na-miss gamay ang atong makigsunan sa Maragusan. Karong November 26 to December 8, duha ka semana gyud makigsunan, maghimo ta sa usa ka Revelation seminar, Revelation of Hope sa atong gymnasium sa Maragusan. So tanan diha nga mga silingan ng mga dapit sa Davao Oriental o sa Compostela Valley, mag-abot ang mga kaigsuonan dito, so dako kay nang atong wali. Nang hinaot ko nga mga tambong usab ang tanang magkaigsuonan sa palibot sa Maragusan, Davao. Salamat kayo sa panahon nga atong matimbayang atong mahigala mga kaigsuonan nga nag-support gyud sa ato ang tulumanon. I would like to greet our brothers and sisters na binagyod sa itong mga kaigsuunan diya sa Santa Maria, Davao.
Davao Occidental, excuse me. In the person of Brother Bobong Cabanyero, we met niadto niaging simana dinhi sa SPUC mga kaigsuonan. By the way, we'd like to say condolence to the family of Pastor Ray by the passing of Ma'am Jem, ang iyang pinalangga ang asawa. Mga kabataan tanan, we say our deep condolences to the family. Amo sab gigreet ang atong mga kaigsuonan diha sa Balingasag District under the leadership of Pastor and Mrs. Ricky Conol. Labi na gyud sa atong mga batanon ng Ambassador Youth and Fellowship. Ato silang gigreet og happy weekend mga kahigalan mga kaigsuonan. Maingon man sab karong umalabot nga karon nga weekend. Mapakiguban kita sa itong mga kaigsuonan sa distrito diha sa may Balay-Balay area under the leadership of Pastor and Mrs. Teves. Lipay kami nga makikauban kaninyo sa niini nga weekend sa inyong dako nga fellowship sa tibuok distrito. Amo sa gikalipay ang pagpikiguban kaninyo karon binigyod sa atong mga higala sa St. Petersburg, Florida kang Brother Roel and Jubet Arisgado. Lipay kami nga ipakita ninyo ang inyong suporta sa takna sa pagtuon. Kung inyo nabantayan, you have become one of the best sponsors sa atong programa takna sa pagtuon. Maingon man kang Jubet, congratulations sa imuhang kalampusan for successfully passing the NCLEX exam diha sa United States of America. Congratulations. So sa tanan natong mga kaigsuonan o mga higala nga nagtan-aw sa ilang mga TV sa GSAT Channel 33 kung sa bisan unsa nga cable channels nga na-available sa inyong mga lugar, amo kamong gigreet. Maingon man sab sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw sa Facebook, sa live nga pagawas nato niini. Happy weekend kaninyo mga kaigsuonan nato sa Middle East, labi na sa atong congregation diya sa Doha, Qatar. Brother Jelor de Monteverde, happy weekend kaninyong tanan ug sa mga kaigsuonan nato dinha. Ug maingon man sab sa atong mga Hope Radio listeners, happy weekend mga kaigsuonan. Now let's go to our study for our lesson for the week. Naguluhan kini og panagiusa diha sa pagtuo. Naay daghang mga issues mga igsoon nga atong makita. Labi na gyud sa atong mga pagtulunan, mga major beliefs as a church. Daghan tag mga commonalities with other congregations, other Christian congregations. Sa mapananglitan, ang pagtuo na to sa doktrina sa Trinity, sa Second Coming, o sa uban pa nga mga pagtulunan nga naa na to makita sa Biblia mga kaigsuonan. Pero doon na kita mga cardinal doctrines sa Seventh-day Adventist Church nga atong pagatun-an nga kinahanglan ingon nga worldwide congregation mga kaigsuonan. Doon na kita'y panagiusa ni ining bahina. Gani, dihay punto sa atong iglesia in the year 1888, nahiskutan nato sa milabay nga mga episodes nga hapit mabuak ang atong iglesia gumikan sa dili pagsinabtanay sa usa ka dako nga pagtulunan as a church mga kaigsuonan. But by God's grace, atong naangkon pag-usab ang panagiusa ni ining bahina. Karon atong tanahon kining 5 ka dagko nga mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist Church ug unsa nga mga bahin nga kinahanglan kita managkahiusa mga kaigsuonan ug atong maangkon ang hiniusa nga pagsabot ni ining mga butanga. Gitawag na to kini mga kauban dinhi sa panel og mga 5S, nagsugod ni sa mga letrang S mga kaigsuonan. You will find that out later. Pero sa dili pa nato kini pagatukion, atong hangyoon si Pastor John sa pagbasa sa atong memory text for the week. Pastor John. Sa atong memory text karon nga pagtuon sa Acts chapter 4 verse 12. Nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved. Amen. Okay, so kung atong tanawon diha mga kaigsuonan, gihiusa gyud ang tanang mga Kristohanon sa tibuok kalibutan sa usa lang gyud ka ngalan. Ug kini nga ngalan mga kaigsuonan, walay lain ngalan ni Jesus Christ. Ug pinaagi sa iya ngalan mga igsoon, nahimo kitang mga
igsuon diha sa usa ka panimalay sa mga magtotoo sa Ginoo. Imagine that. It requires only one name aron magkahiusa ang katawhan sa Dios. Now, ato tasunahan atong ihatag ni Pastor Gingging Asoy ang iyahang mga introductory thoughts nining ato ang pagtuon karong simanaha. Ang atong leksyon makigsunan nagapahinumdom nga kining atong tun-an gitawag ni siya sa in English og distinctive doctrines. Yeah. Gitawag ni siya nga mo kini nakapahimo natong unique. Nganong unique kita nga pagtulunan, nganong unique kita nga denominations. Tungod aning mga butanga nga atong tun-an nga gitawag ni Pastor Hisbon ganina og 5S, di ba? Unyang atong lesson nag-remind makigsunan nga kining lima nato ka mga distinctive doctrines nga atong pagatun-an karon gitawag ni siya og guidelines for living that impact the relationship between the Christian church. Sa ato pa, mao ni ang atong dapat ikinabuhi makigsuunan nga dili lamang memorize nato kini nga doktrina kundi mahimo ning ato yung ma-internalize makinabuhian. Amen. So kung makinabuhian nato ning 5S makigsuunan, lima ka mga doktrina nato nga nakahatag og unique sa ubang denominations. Ang impact ani dako kay makigsuunan nga makita nila not for the sake of memorizing the doctrine. Kinahanglan gyud nga ato yung ikinabuhi kini nga doktrina ug makita sa uban ang kausaban sa ato sa mga kinabuhi. Yeah, amen. Pastor John, you have any reactions on So the point? basin nangutanan sila kay 5S man eh. So pwede na siguro natong hisgutan unsa ning unang S dire. Okay. Ato nang balikan mga kaigsunano ang una, pero ato lang iripaso ning lima ka mga S din sa atong lesson. Ang una din salvation in Jesus, that's S number 1. Ang ikaduha mga kaigsunan, the Seventh-day Adventist is being known for this. That is the second coming of Jesus. Nagtuog kita nga muanhi si Ginoong Hesus sa ikaduha higayon, unya ikatulo ang sanctuaryo, the sanctuary doctrine, that's another letter S. And after that, Sabbath, obviously, Seventh-day Adventist, kita nga mga Adventista, mga kaigsunan gani, na ilahanta nga mga Sabadista. Nganong Sabado kita from from sunset, Friday to sunset, Saturday. Mao ni ang 24 hours nga atong gitamod mga kaigsunan. And lastly, kaning letter S is the state of the dead or Kahimtang. about the death and resurrection. Unsa atong paglantaw, although naidako nga disparity mga kaigsunan when we compare how we understand death and resurrection based on scriptures kung atong itanaw, itandi nato sa uban nga mga Christian denominations mga kaigsunan. So mao ni ang lima ka mga dagko nga distinctive doctrines by the Seventh-day Adventist Church. So ang una niini, salvation in Jesus. Unsa man gyoy naka-unique sa atong pagtuo ug sa atong pagtulunan mahitungod niining kaluwasan diha kang Ginoong Hesus. Pastor Gingging, would you like to let the ball rolling diha sa imo una? Sa atong leksyon makigsunan, salvation in Jesus. Sa ato lang kiteks daan makigsunan, kung imong basahon pag utro ang niingon nita, salvation is found in no one else. Yes. So ang kaluwasan makaplagan walay lain makigsuunan diha lamang kang kinsa. Kang Ginoong Hesus, walay laing ngalan. So ang kaluwasan diha ra gyud kaniya. Akong basahog utro sa akong Bible Pastor Hisbon. Ganahan kay ko nga pagkasulti diri. Acts 4:12, di ba? Salvation is to be found through Him alone. Mas klaro, no? Through Him alone. In all the world, there is no one else whom God has given who can save us. Walay laing ngalan sa landong sa langit makigsunan nga maluwas kita. Kundi si Kristo lang yun nga ngalan. Unya, kung imong basahon ang Romans, gusto na ko ni basahon ni mga teksto, Pastor Hisbon. All right. Romans, kay apil man na, Romans 3:24 and 25. Mao ning giingon diri everyone, verse 23, has sinned and is far away from God's saving presence. But by the free gift of God's grace, all are put right with Him through Christ. Tanan kita nagkasala makigsuunan, o kitang tanan nahimong gitagaan sa walay bayad nga grasya, aron kita masiguli ngadto kang Kristo Hesus nga nagahatag kanato og kagawasan. Sa ato pa makigsuunan, ang kaluwasan walay bayad. Wala ni siya bayad. Dili ni kinahanglan nga imo panghaguan tungod sa pagpakamatay sa kang Kristo alang sa matag sa kanato pakigsunan. Amen. Kita tanan makabaton sa kaluwasan. Ingon diha, we are all put right with God through Christ who set us free.
sa ato pa masiguli kita man gyud tanan nakasala ug basahon nimo ning mga teksto karon nga niya sa ato lesson 1 John 2 verse 2 kani apil ni siya pastor. Apil ni ana ang 1 John 4, 9 and 10. Ato nang basahon tanan karon. Og nang hinaot ko makigsoon nga imong masabtan nga ang kaluwasan kana ang mga teksto tanan nagpasanto pastors nga ang kaluwasan dili na nimo kinahanglan haguan. Diha lang gyud kang Ginoos makaplagan ang kaluwasan. Yeah. Gusto ko mubatin gamay mga kaigsunan dinhi sa 1 John chapter 4 verse 10 nag-ingon dinhi ania dinhi karon ang gugma. Dili tungod nga kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato. Ug tungod sa iyang gugma mga kaigsunan iyang gipadala ang iyang anak nga maoy mahimong bayad sa atong mga kalapasan. That is found in 1 John chapter 4 verse 10. So kining tanan mga kaigsunan ang hinungdan ra gyud sa kaluwasan sa katawhan sa kalibutan dili sa ato ang gugma ngadto sa Ginoo but the love of Jesus for people. So mao gini ang basis sa kaluwasan mga igsoon. So kung atong tanahon dili gini sa unsay mahimo nato alang sa atong relasyon sa Ginoo kundi basically gikan gini mga kaigsunan sa unsay nahimo sa Dios alang sa tao. So this is all coming from God. The initiative of salvation comes from God. Unya ang atong bahin mga kaigsunan mao gyud ang pagdawat niini karon atong maangkon kini nga kaluwasan. Pastor John, any reaction? Niya po'y dugang nato sa 1 Juan Kapitulo 2, versikulo 2 sa English, New International Version, nagingon, He is the atoning sacrifice for our sins, and not only for ours, but also for the sins of the whole world. Kita mga Seventh-day Adventist, nagtuog yun ta nga usara ang maluluwas si Ginoong Hesus. Apan usahay, magunahon na ang uban nga, doon na ragyo'y pipila nga gipakamatyan. Apan kita nga nagtuo nga si Ginoong Hesus, manluluwas dili lamang kanato apan sa tibuok naong sa kalibutan. Amen. So, ang doktrina sa Seventh Adventist nag-ingon nga, ang tanan nga mga katawhan nga maluwas, dili lamang sa usa ka pundok, apan doon na pud sa ubang pundok, tungod kay ang kamatayon ni Ginoong Hesus para sa tanang tao. Dili lamang kanato, dili lamang sa mga Hudiyo, apan sa mga hentil, o sa tanan nga nagtuo kaniya. Oh yeah, that's right. Amen. Exactly mga kaigsunan. Gani, kung imong tanahon usab there is a pikas nga verse nga mabasa nato sa 1 Peter chapter 2 verses 21 ngadto sa bersikulo 24 mga kaigsunan. Nagaingon dinhi og tungod niini kamo gipanagtawag tungod kay si Kristo sab nagantos alang kaninyo. Naghatag nagbilin kaninyo og usa ka panig-ingnan nga kamo manag panunod sa iyahang mga lakang. So this is all salvation mga kaigsunan nga giunhan ni Ginoong Hesus. Jesus is a trailblazer for our salvation. Dili kay kita gyud ang muangkon sa credit mga kaigsunan nga makasakata sa langit. Gani looking back at the experience of Adam and Eve, kung pagsagdan lang nimo ang tao, kung unsay ilang diskarte mga kaigsunan alang sa kaluwasan, wa gyud mahitabo sa kaluwasan sa tao. Gihimo ni Adan ug ni Eva, nanago pag-abot sa Ginoo. But God came looking for Adam and Eve. Iyag yung gipangita kung asa ang tao. He came down to our level mga kaigsunan. Iyang gi-offer ang solusyon sa sala. To the extent nga niabot ang panahon nga gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga mo'y nahimong atong bugtong manluluwas o panigingnan mga kaigsunan. Pastor Gingging. Gusto na ko emphasize makigsunan kaya basig malimtan nato nga kanang na ang pagpakamatay ni Ginoong mao na gitawag nato og the everlasting gospel. Gusto na ko na i-explain kadyot Pastor Lisbon. Sa 1 Corinthians 15, 3 and 4, gusto na ko basahon ang teksto gid. Gusto na ko isulti ang upat ka mga unod makigsunan. Unsa ang kahulugan anang pulong gospel? Kanang giingon nato nga maayong balita. Niingon diri ang 1 Corinthians 15, 3 and 4, I pass on to you what I received, which is to be greatest importance. Timani ha? The greatest importance that Christ died for our sins as written in the scriptures, that He was buried, and that He was raised to life 3 days later as written in the scriptures. So, bantayan na to ning upat ka punto makigsuunan ha.
nga giingon diri the everlasting gospel. Di ba ang atong mission statement sa atong church nga kining maong maing balita igawali ngadto sa tibuok kanasuran sa tanang pinulungan aron sa pag-andam sa pagkatawhanan alang siyang pagbalik, di ba? Mao na ang atong mission statement, pastor. Pero balik ta sa 1 Corinthians, timan gyud. 1 Corinthians 15:3 and 4, unang punto diha nga mao ni ang kahulugan sa pulong gospel or everlasting gospel. Number 1, Christ died for our sins. Si Kristo namatay alang sa atong mga sala. Ikaduha, Christ lived a perfect life. Usa siya si Kristo nagkinabuhi sa usa ka perfecto ug walay sala nga kinabuhi. Ikatulo, Christ rose from the dead. Nabanhaw siya gikan sa mga patay. Ikaupat, makigsuunan, Christ ascended to the Father. Kanang naa makigsuunan nga gitawag og the everlasting gospel, ang walay katapusang maayong balita. Maunay imo og akong rason makigsuunan nganong naa kaani nga church. Mao ni ang atong ginawali. Mao ni ang naa sa atong mission statement nga connection dito sa Revelation 14:6-7. Nga kining maayong balita igawali. Mao na gitawag og everlasting gospel nga si Kristo gyud ang atong paglaom nga bisan siya namatay makigsuonan nabanhaw sa ikatulo ka adlaw nabuhi siya og nikayab sa langit og siya mobalik alang sa pagkuha nato makigsuonan. Mao na atong paglaom nga teksto nga gitawag nato na sa Biblia og the everlasting gospel. Actually, mga kaigsunan, speaking of everlasting gospel, kining ebanghelyo nga walay katapusan, mao ni ang katapusang mensahe nga ginawali sa Seventh-day Adventist Church ngadto sa tibuok kalibutan in cooperation with what Revelation chapter 14 mga kaigsunan, verse 6-12 kung sige sultin ini. Mao ni siya ang three angels messages. Gani part of the angels message is the preaching of the everlasting gospel. Asa iwali sa tibuok naong sa yuta mga kaigsunan. Ug tungod niini, ang Seventh-day Adventist Church is taking the role of the gospel evangelist ngadto sa tibuok kalibutan. Maingon man sab sa gihimo sa ubang mga Christian denominations nga nagdala sa ebanghelyo sa kaluwasan nga si Kristo matud pa sa 1 Corinto 15 mga kaigsuonan, namatay, nabanhaw, nagpataliwala ug mobalik aron kuhaon ang tanan nga mga katawhan niya. Niabot ta sa ikatunga-tunga nga bahin sa atong pagtuon mga kaigsuonan. Ayaw mong din ha, mobalik dayon ang takna sa pagtuon, inig kahuban ni ining hamubo nga break. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. Welcome back mga higala mga kaigsunan. Atong padayonon ang atong pagtuon sa atong review sa lesson karon nga semana. Muanhi kita sa doktrina mahitungod sa second coming of Jesus Christ. Ug niining tungura mga igsuon, kita nato nga ang tanang mga katawhan nga nagtuo kang Kristo, nagtuo gyud nga mobalik siya pag-usab. Everybody who believed in scriptures na si Kristo mianhi sa unang higayon mga kaigsuonan, nagtuo gyud nga sa sunod nga higayon mobalik siya aron kuhaon ang iyang mga katawhan. Dinhi tapuson ang tanang pagkadautan sa yuta ug nianang tungura mga igsuon, ihatag niya ang pagkawalay kamatayon, that is immortality for the people of God who will be living with Jesus for eternity. And that culminates in the second coming of Jesus mga kaigsuonan. Gani naana sa ngalan sa atong church mga kaigsuonan, Seventh-day Adventists. Gitawag tag mga Adventista gumikan kay nagpaabot ta sa Advent, the second Advent of Jesus at a time we do not know exactly when. Atong ihatag ang panahon ni Pastor John Tautaw sa iyahang mga pangunahuna ni ining bahina sa ikaduha nga pagbalik ni Kristo mga igsoon. Sa akong pagpamalandong sa doktrina nato sa Seventh-day Adventist sa second coming, kung kini nga doktrina wala nato ni siya matun-an o masabtan, murag kung magkinabuhi ta ba adlaw-adlaw, murag Walay pulos. murag
Kung di mong tanawon ang atong palibot, mura man og walay katapusan. Ang kadautan, ang kasakitan, mga panghayhay sa kinabuhi. Apan tungod aning doktrina sa second coming, kay bisag wa ta masayod ano sa siya moabot. Apan mao kini ang dako kayong paglaom nga ni atong gitawag na siya blessed hope. Amen. Tungod kay sa kabugat sa atong gibati ning kalibutan na dili ta kaayo mabugatan kung magunahon na kita nga kini diayng atong kinabuhi dinhi temporary lamang. Dunay pag-abot sa atong Ginoo. In fact, mao ni nakausa nato nga magdinasigay ta, magtinambagay ta sa panahon nga doon na kitay mga giantos nining kalibutan. Og akong nakita nga kining atong pangalan nga Seventh-day Adventist. Usa ka ngalan nga nagatudlo nga bisan kinsa nga nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo, ang tawag niya Adventist. Sa ako lang ang una-una ba? Adventist. Ang tanang tao nga naga-look forward sa pag-abot sa Ginoo, we can call them Adventist. So, pinagi nini kita, kinsa ka Adventist. Unya, usahay siguro pwede nato masulti din nga nanganlantag sa barista tungod kay ang mga kaigsunan magunato sa palibot matingala gyud ni sila ngano man ning mga sa barista nga di man gyud sila kapoyan magsimba Whole day. magyod. Pero ato lang siguro ang ipasantop nga ang original gyud natong pangalan is Adventist. Adventist. Bot pasabot nagpaabot sa pagbalik sa atong Ginoo. Gitawag ni siya blessed hope nato makigsunan sa Titus 2 verse 13. Amen. Pastor Gingging. Gimension ni Pastor Tawtaw ang Titus 2:13. Gusto na ko basahon makaigsunan aron nga maklaro kay nato. As we wait for the blessed day we hope for, when the glory of our great God and Savior Jesus Christ will appear. So mo nang klaro kay makaigsunan gingalan dihag the blessed hope. Ang pinakabulahan nga paglaom makaigsunan nga mobalik gid siya. Naa gid tay paglaom kay ang mga tao nga dunay paglaom malipayon man na. Amen. Mawad-an ganing paglaom ang tao magigsunan di gina malipay. Unang ingon diri sa atong lesson, all who love Christ look forward with anticipation to the day that they will be able to share face-to-face fellowship with Him. Amen. Kanang naong ug naong gyud ba? Mao gyud. Ako makisunan nganong gusto gyud ko mobalik na ang Ginoo tungod kay gusto nako makita ang akong nga minahal sa kinabuhi nga miuna. Gusto nako mahibalag sila, gusto nako makita daw. Gusto nako sila dakson makisunan. Bag-o lang Pastor Tawtaw og Pastor Hisbon na ako yung mga amigo bitaw nga ako mismo ang nagtumo dito sa sementeryo. Nga suod gyud kaay gyud. Di gyud ako ma-imagine ang mga anak nga grabe gyud nga halos mo kuyog dito kuyog sa lubnganan makaigsunan tungod sa kaguol, tungod sa kasakit nga nawala ang ilang minahal sa kinabuhi. Di ginako ma-imagine pero tungod anang blessed hope kanang pagbalik sa Ginoo makaigsunan mao gyud day atong gipaabot nga ningon diya sa awit ka, what a day that will be. Amen. With my Savior I see. Unsa gid na kabilihon nga adlaw makaigsunan nga makita ug mao nay akong giampo gyud makaigsunan sa tinuod lang. Gusto na gyud kong mobalik siya unya ang usa sa mga butang diri nga gusto na kong emphasize Pastor Hisbon nga dili lang for the sake of waiting nga nagpaabot tas pagbalis Ginoo. Dunay gitawag og adequate spiritual preparation. Sama sa giingon sa Matthew 25:1 to 13 katupitong napulo ka mga babae nga unsa nga ulay nga ang 5 ginganlan sila og buang-buang, ang 5 ginganlan og manggialamon. Mga maalam nga naman tungod kay katong 5 nahutdan sila oil which represents the Holy Spirit. Naa sila dili igo ang ilang preparation makaigsuonan. While katong manggialamon nahimong gitawag sila og manggialamon tungod kay naa sila extra oil ba. Nga pag-abot sa pamanhonon wala sila nahutdi makaigsuonan sa ilahang oil. Wala gid napalong ang ilang lamparahan. So sa atong espirituhanon nga application makaigsuonan, dili lang for the sake of waiting. Not for the sake of waiting, Pastor. Nga sige lang tagpaabot nga buring-buryong lang wa ta kabalog asa paingon. Maghulat gid ta nga naa tay gitawag og adequate spiritual preparation sa atong kinabuhi nga andam ta kanunay bisag unsa pay mahitabo makaigsuonan. Mao nay atong paglaom. Yeah. Pastor na Okay, isa ka Pastor punto nga nabasahan ako ni malimot lang ko asa na ako nabasa pero nabutang ni sa kunahuna nga nag-ingon nga
in our daily transaction sa atong kinabuhi, it must always be based on the coming Redeemer. Okay. Kung ang atong paglihok-lihok, pagbuhat sa matag adlaw, gibasi pa nato sa maabutay nga Ginoo. Dili ta makaakos pagbuhat sa dili angayan nga buhat. Tungod kay nagunahuna man ta nga kining tanang butanga diri ibilin ra man gyud. Nakapanghipos naman siguro ka kapila naman kahimbalhin pastor sa imong balay, di ba? Kita daghan naman kay tagkaayo pagbalhin. Ako nakaabot naman kog 5 siguro kapag balhin. Pila ra may imong bitbiton? Ilara ka O, wala ra. madani mo. Oh. Kung nagunahuna pa ka nga mo transfer na po di ay ka. Dili ka magsigig daghan og butang kay mao ra magyaperting kapoya pag panghipos. Ganahan lang ko sa linya nagingon. All of our transactions in this world should always be based on the coming Redeemer. Amen. Nga pag-abot nanang panahon na wa mo kay bitbiton. Ang imo ra gyung bitbiton, ang imo ra gyung relasyon sa Ginoo ug sa imong isig katao. Naaragay usa ka distinguishing mark mga kaigsuonan nining mga babaeng ulay bitaw sa sambingay. Mateo. Diha sa Mateo 25. So nimong tanawon, parehas sila nagpaabot. Same group, naghulat sila nga mobalik si Jesus. Pero kung imong analyson ang nahitabo sa mga pasumbingay mga kaigsuonan, niabot ang ilang gipaabot sa panahon nga wa nay nagpaabot. Na I mean that's very real mga igsoon. Nangatulog na silang tanan. Pero the only distinction between the two groups is in spite of the delay, one group had kept its hope alive. Amen. Kanira yung Buhi nga paglaom. bisan og ang bisan bitaw og murag wa nay nahitabo pero diha sa imong kasing-kasing gibalon-balon nimo mga kaigsunan nga naa pagyoy katapusan. Mao ni sila ang sakto nga mga katawhan nga matawag nato dinhi og mga manggialamon mga kaigsunan. Pero atong bantayan ang second coming theme ni Jesus Christ dinhi sa kalibutan. Daghan kayo og mga variants sa nagkalain-lain nga mga pagtulunan usab nga imong makita. Adunay mga tao nga nagtuo nga ang pagbalik ni Kristo sikrito. Kanang gitawag nato sa doktrina nga secret rapture mga kaigsunan kay gisulat mangguna dinhi sa Biblia sa Gospels nga dunay duha ka man nagigalang nga nagkuyog og daro dito sa basakan, ang usa nabilin sa daruhan, ang usa nawala. Ang sinina lay na nahugno lang ang iyang sanina ni nagpadayon laglakaw ang iyang kabaw, wa nay giguyod, wa nay nagkontrol sa iyang daro. Gitawag nilang secret rapture. Pero ang point sa maong pasumbingay mga kaigsunan is that in the second coming, sure gyud nga ang naay mabilin, naay madala. But it's not about the secret rapture. Nga, tungod ining secret rapture mga kaigsunan, na-develop po ning pagtulunan which is at variance with what the Bible clearly says nga ang pagbalik ni Kristo is taking place prior to the 1,000 years of peace. Itawag ni mga pagtulunan makaigsunan as premillennialist nga pagtuo mahitungod sa second coming ni Jesus. Whereas kadtong nagtuo og secret rapture mo toy gitawag nila naguna-una nagsakas langit ang uban nya dinhi si yuta na magpabilin sulod sa kalibo ka tuig nga gitawag nagkatuigan sa kalinaw dinhi si yuta. Unya, inikatapos nini mga kaigsunan, ay pa mo balik si Jesus. Mo na gitawag og post-millennialist nga pagtuo, which is not endorsed in scriptures. Kay klaro kay nang gisulti sa Biblia mga kaigsunan, na ang second coming of Jesus is loud, audible, is visual, makita sa tanan. Gani, daghan kay tag mga bersikulo din nga nagkanayon, nga ang mga mata, tanang mata, makakita sa iyang pag-anhi. And that is a personal event mga kaigsunan nga walay usa nga dili makasaksi niining tungura. Kung gusto mo mag-review pa gyud og lalom-lalom diha mga kaigsunan, endorse na mo kining reading sa chapter 40 sa The Great Controversy nga naguluhan, The Deliverance of God's People. This is a good read actually. Basahon lang nato na siya mga kaigsunan. And then let's move on to another cardinal doctrine sa Seventh-day Adventist Church, and that is the sanctuary. Ang ministeryo ni Ginoong Hesus diya sa sanctuaryo mga kaigsunan. In fact, ako ning isulti sa inyo that among all evangelical denominations, mga Christians mga kaigsunan, this is very unique of the Seventh-day Adventist Church. Dili na to ni matawag og
modern Jewish community kay na may ubang mga relihiyon nga nagtuo po sila nga Judaist po ang ilahang basis mga kaigsunan, pero it's totally different from how Seventh-day Adventists look at the sanctuary doctrine. Ato ning susihon karong bahina, Pastor Gingging. Dunay pagministeryo makaigsuonan sa atong Ginoo diha sa sanctuaryo sa langit. Nagatuo kita nga naay sanctuary kay mao man ang atong pagtunon sa Biblia makaigsuonan og kining sanctuary sa ingon diri, sanctuary in the heavenly sanctuary is the place where Christ conducts His priestly ministry for our salvation. Makita na makigsunan sa Hebreanon City 25. So, nag-ingon diha, we have to come boldly to the throne of grace that we may obtain mercy and find grace in the help in time of need. Sa Hebrews 4:16 makigsuonan, kinahanglan mo duol kita sa trono sa Dios maayo kay nagpatiliwala ang Ginoo karon sa ato. That's right. So sa iyang pagtiliwala makigsuon naghimo siya siyang ministry, dunay duha ka ministry, pagministryo gihimo diha sa holy place and the most holy place. So ato nang bantayan, pastor. Unsa man ang gihimo niya sa holy place? Mao nang iyang intercession, iyang pagpatiliwala, forgiveness, reconciliation and restoration. So, pagpasaylo niya, karong panahon na makigsuunan, siya ang atong saserdote. Siya ang tigpatiliwala nato, pero hinumduman baya nato nga dili kanunay siya ang atong saserdote. Maabot gyud ang panahon nga siya ang atong maghuhukom. Siya ang atong judge makigsuunan. Mao na ang atong bantayan. Ako ibalik sa atong Atong ibalik diri sa basic nga understanding mga kaigsunan. Kung atong tanawon, gibase kini sa pagtulunan sa Old Testament, mahitungod sa ilahang sanctuary services. Si Moises mga kaigsunan, gitagaan gid siya og pananawon sa Ginoo kung unsay exact dimensions, unsay mga furnitures nga nadito sa sulod, ug unsa nga mga lawak, ug unsa ang ialirong, ug unsa ang mga dapat nga alang pagagamito ni adtong sanctuaryo samtang nagpaabot sila sa fulfillment niini diha sa pag-abot ni Ginoong Hesus nga ilang Mesiyas. Ug abi ninyo mga kaigsunan, kining tanan according to Exodus chapter 25 onwards, nag-ingon nini gipasikad kini sa pattern nga gipakita sa Dios kang Moises mga kaigsunan diha sa pananahon. So si Moises na ipananahon dito sa langit, nabuksan ang langit, nakita sa sanctuary, unya mo to iyang gibuhatan og plano mga kaigsunan just as he saw it sa iyang vision. Og kini nga pattern mga kaigsunan is actually the real place where our transformation ang atong atonement system mga kaigsunan sa pagpasaylo sa atong mga sala diha kang Kristo nahitabo in our Christian era. Dugay nang nahuman ang panahon sa yutanon nga sanctuaryo mga kaigsunan og sa pagkakaron nagpabilin paghihapon ang langit nun nga sanctuaryo nga maoy original nga sanctuary kung asa gipattern ang sanctuaryo dinhi sa yuta. Gani sa ako nang gikaingon sa diha nga namatay si Kristo, natapos na ang panahon sa sanctuaryo dinhi sa yuta mga kaigsunan, and Jesus continues the same ministry. Wala nagtudlo ang Biblia nga wa ta magtuog pare. Nagtuo tag pare mga kaigsunan, but our priest is not human. Dili pastor, dili layman, dili elder ang atong pare nga didto ta mo kumpisal mga kaigsunan, kundi aduna tay labaw nga saserdote diha kang Kristo nga sa pagkakaron nagpataliwala sa mga katawhan sa Dios didto sa langit nun nga sanctuaryo mga kaigsunan. This is very unique. Apan kun imong matugkad mga kaigsunan, masabtan nimo ang proseso sa pagpasaylo sa sala sa tao just as the Israelites understood it sa ilang panahon kaniadto nga nag-ihaw og karnero, nagampo, gipasa sa karnero ang sala, and that process takes place right now mga kaigsunan. Dili na sa karnero kundi sa kordero sa Dios nga giihaw dito sa Kalbaryo sa cross ug pinaagi kaniya naangko na to ang kaluwasan mga kaigsunan. And besides that, there is this final phase in the sanctuary dito sa langit mga kaigsunan. Gitawag na to og investigative judgment or the hour of His judgment has come based on Revelation chapter 14. Kini nga paghukom mga kaigsunan is the time that Jesus enters His priestly ministry beginning on October 22
1844. More than 150 years ago, mga 168 na takarong tuiga mga kaigsunan. I mean 174 years since that year. Og si Ginoong Hesus nagpabilin paghihapon siyang pagpataliwala karong adlaw. Gusto lang ako isumpay sa thought ni Pastor Hesbon makaigsuunan nga kining sanctuary tanan nga mga elemento diha palihog na lang kung basa ninyo sa Exodus 25 kana gyud nagsintro ngadto kang Ginoong Hesus. Amen. Ug kana may kalabutan sa iyang planos kaluwasan kana tanang mga symbols diha makaigsuunan mga lampstand, mga cabinet box kana tanan makaigsuunan nagasintro gyud kana ngadto kang Ginoong Hesus. Ang iyang pag-ula, ang pagpakamatay niya sa cross ug timan ni gyud makaigsuonan. Ang sanctuary doctrine is the only doctrine nga nagatuo gyud ang Seventh-day Adventist. Kita gyud ang kita ra gyud ka denomination makaigsuonan ang nagapasanto pag-ayo ni ana nga kanang sanctuary sa kanitibukan mao na ang planos kaluwasan nga usahay dili masabtan sa tao apan sultian mo nako that made the Seventh-day Adventist unique makaigsuonan. Kaya nagatuo kita nga naatay usa ka saserdote nga labaw nga saserdote nga mao si Hesus nga nagpatiliwala nato makaigsuonan nga siya gyud ang atong paglaom alang sa kaluwasan. Amen. Pastor John, any additional to the point? Nalang ko'y gusto nga ipasanto usab kay usahay basin malimot ta nga gikan sa 1844 niini nga doktrina nato sa 1840 sa sanctuary nagsugod ang hukom investigatiba. Investigative judgment. Unya usay makauna nata nga ang hukom unya nas pagbalik sa Ginoo. Sa una ingana akong unahuna sa gamay pa ko nga pagbalik sa Ginoo usa pa paghukom pagabuhaton. Apan ato gining balik-balikon sa pagpasantop nga ang paghukom nagsugod na. Amen. Pre-advance judgment, hukom investigatiba. Mao tong si Kristo misulod sa dapit nga balaan sa langit nun nga sanktuaryo. Sa maong panahon, nga ang yutanong hata sa surti misulod sa dapit labing balaan sa yutanong sanktuaryo sa adlaw sa pagtabon sa sala. Day of Atonement. That's right. Busa, din sa pinadayag 22:11-12 na mention na ganina ni Pastor King, tanawa mo abot ako sa dili madugay nga magadala sa akong panimalos. Sa pagbayad ngadto sa matag usa sumala sa iyang binuhatan. Ang pagbalik sa Ginoo dili na paghukom, kundi paghatag na og balos og panimalos. Dato pa ang paghukom karon. Before pa. Sa wa pa siya balik, humana ang Ingan lang paghukom. na siya og kuan pastor, investigative or pre-advent Pre-advent judgment. judgment, Karon yes. naa paghukom pero katong imong giingon nga pagbalis Ginoo mao na to executive. Executive. I-execute na gyud ang pagpahamtang, ano man saktong Bisaya. Pagpahamtang na gyud sa balos sa imuhang binuhatan. Og sa panimalos. Oh, gingan lang gyapon judgment pero final. Executive, yeah. It is a final judgment kay katang giingon nimo investigative or pre-advent meaning sa wala pa siya mobalik karon sa ato pa ongoing ang Yes. judgment. Katong imong giingon nga second coming mao na to executive judgment. So dirita na himong unique Oh, mao na nakayo tungod na to. kay pasidaan ta, nagapahibaluta nga ang paghukom naay phases of judgment. So ato ginang masabtan kay magkulat pa man ta og ambot lang ka og maluwas bago dili. Pero sa ato dinhi gani napay isa ka nindot kay diri nga mensahe sa Uno Juan. Minahal ko mga anak, nagasulat ako kaninyo nini mabutanga aron kamo dili managpakasala. Apan kun may makasala man gayod, kita adunay manlalaban nga mga tubang sa amahan si Jesucristo ang matarong. Amen. So karon ang trabaho ni Ginoong Hesus dito sa sanktuaryo. Si abogado. Si abogado. Siya ay abogado. Tagpataliwala. Grabe ka importante. Masipya ta naa siya. Mao na nga let us come boldly on the throne of grace. So mala pa ni Pedro. Yeah, bubo na lang kaya itong panahon mga kaigsunan na itong tukiyon ng katapusang duha ka mga pagtulunan which makes us unique from among other evangelical churches. Ang second to the last mga kaigsunan mo ning Sabbath or the seventh day Sabbath of the week mga kaigsunan. Kung imong tanawon, pipila lang ang nagbantay sa igpapahulay sa ikapitong adlaw sa semana. Ang Seventh-day Adventist Church is one very small marginal group nga nagtuo niining ikaduhang niining Sabat mga kaigsunan as the day of rest on the seventh day of the week. Napay uban
kining atong mga kaigsuonan nga mga Hudiyo sa pagkakaron 7th day gihapon ang ilahang gitamod. They have a unique way of celebrating Sabbath. Yani stricto pa sila kay mga kaigsuonan kung i-compare nimo sa Seventh Adventist Church. Unya naapoy ubang mga Baptist denominations nga Sabado ang ilang simba mga kaigsuonan, and many other Christian denominations nga nagbantay sa Sabado ingon nga igpapahulay. Kung imong tanawon diri sa Biblia, Sabbath has become a sign of God for His people. Mailhan niya ang iyahang tinuod ng mga katawhan, pinaagi sa adlaw ng igpapahulay. You will find that in Ezekiel chapter 20 verses 12 and 20. Kung ang pagtamod nato ni mga kaigsuonan gikan sa pagsalop sa Bernes, katapusang mga oras niini, magsugod na ipapahulay ug matapos usab kini mga kaigsuonan inigsalop sa adlaw pagkasabado sa hapon. And that is how the Bible endorses Sabbath keeping mga kaigsuonan. Ug dinhi makita gyud ang tinuod nga makatawhan sa Dios nga nagtuman sa iyang kasuguan, and at the heart of the commandment is the Sabbath command mga kaigsuonan. Gani nag-ingon ang Dios, hinumdumi ninyo ang akong igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Atong Pastor. ipasa. Yeah. Akong nadiskubrihan bago-bago pa lang kay kini bitawng panahon sa kasal. Kasagaran gyud nato nga mga ninong-ninang ato amang gyung andaman og unsay atong iregalo sa ato ang inaanak sa kasal. Apan ako nadiskubrihan nga ang Ginoo siya nagkasal sa atong mga ginikanan si Adan ug si Iba. Sa pagkasal niya naghatag po siya og regalo. Ang regalo sa Ginoo dili plato, dili kutsara, dili takori. Apan ang gihatag sa Ginoo nga regalo sa tao maong adlaw ng Sabado. Okay. Oh, that's right. Pagkanindot no, ang regalo sa Ginoo sa atong maginikanan adlaw sa Sabado ug kini nga regalo dili lamang para sa atong maginikanan apan usab sa tanang tao, Generasyon, no? sa tanang henerasyon. Amen. Naalang ko idugang ani Pastor Response sa dili pa tumatos katapusan nga S. The final issue in the last days is about worship. That's right. Mao ang pagsimba makaigsuonan. Og timan-an nato nga ang Sabado is a memorial of God's creation. Mao na ang timan-an gyud nato, not memory of resurrection. Not a memorial of resurrection. We keep the Sabbath because God is our creator. Pagsimba nato, pag-worship nato makaigsuonan sa adlaw ipapahulay, nag-ila kita nga doon na tayo magbubuhat. Malimot ganita makaigsuonan sa pagsimba sa adlaw ipapahulay, nalimot po tagkinsang atong magbubuhat. Gibuhat niya ang tibuok kalibutan sa unom ka adlaw ug sa ikapito ka adlaw maunsa man siya. Mipahulay siya. Iyang gibalaan, iyang gipahulayan ug iyang gipanalanginan ug iyang giunsa. Iyang gibalaan makaigsuonan. So he blessed, he sanctified unsa pa gyud, and he rested. Iyang gipahulayan makaigsuonan. So dili nato na siya malalis. Nag-ingon ang Hebrehanon 4 bersikulo 9. Busa nagpabilin pa di ay ang adlaw ng ipapahulay alang sa katawhan sa Dios. Dili gyud nato limtan makaigsuonan usbo nako. The final issue in the last days is about worship. So pag simba gyud nimo sa adlaw ng ipapahulay makaigsuonan, nag-ila ikaw nga ikaw dunay magbubuhat ug kana nga magbubuhat mao si Hesus. Dili gyud nato nalimtan kay kun malimot ganita nang ipapahulay makaigsuonan maingon ta nga naapay laing adlaw nga atong i-worship. Wala kita nag-ila nga naay creator nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mao na importante kay Okay, makaigsuonan. salamat. Ang katapusan nato nga point diri sa atong lesson mga kaigsuonan is about death and resurrection. Very unique ang Seventh Adventist Church sa atong pagtuon ug sa atong pagsabot ni ining doktrina sa kahimtang sa mga patay human ang ilang kinabuhi dinhi sa yuta. Ang uban manggod nga mga pagtulunan mga kaigsuonan share this in common with other denominations nga ini kamatay sa tao aduna pay kalag nga maglaroy-laroy. Aduna pay kalag nga mobalhin og lain nga lawas, aduna pay kalag nga moadtos lain nga mga dapit sama sa purgatorio, sa limbo ug sa uban pa. Ang uban nagtuo nga modritso sa langit, ang uban nagtuo nga modritso sa impierno. But the real fact is nga ang tao magpaabot pa gyud sa pagbalik ni Kristo kay samtang ang tao patay. Wa gyud na siya kalibutan sa tanang mahitabo sa mga kung sa tanan nga ana dinhi sa ibabaw sa yuta under the heat of the sun. Ug na-detach na sila totally from the living, nagpabilin sila ang mga handumanan ug mga memories na lamang makaigsunan, but in the resurrection morning Christ will give them
this new body, new resurrection bodies og niining tungura makaigsunan, which is opposite to what others believe. Na nagtuo manggod ang mga katawhan nga ini kamatay sa tao ihatag sa Ginoo ang immortality. That's wrong. Didto na ihatag sa Dios ang immortality sa tao, mortals as we are, sa panahon sa pagkabanhaw mga kaigsunan ug sa second coming ni Jesus. And we will be sharing that immortality with God for eternity in this new life, new earth, and new heaven mga kaigsunan. So kung atong tanawon karon, mali ang atong pagsabot sa kadaghanan nga kung ang tao mamatay, magsuroy-suroy pa siya mga kaigsunan because that is contrary to what the Bible teaches. So plain ang atong pagtulunan mga kaigsunan nga ini kamatay sa tao, magbuwag ang lawas o ang espiritu, mawala ang kalag nga may kinabuhi. That is the formula of scriptures being given in Genesis chapter 2 verse 7 o Ecclesiastes chapter 12 verse 7 mga kaigsunan. So atong ihatag ang mga parting thoughts sa atong mga kauban nga panelist aron masipong nato kini o atong tapuson kini unyang taud-taud mga igsoon. Sa dili pa kumuhatag sa akong katapusan nga statement, Pastor Hesbon, gusto lang ako basahon ang Ecclesiastes 12 verse 7 sa mahitungod sa kahimtang sa mga minatay. Our bodies will return to the dust of the earth. Ang atong lawas makigsuonan nga patay mo balik ngadto sa yuta ingon sa kaniadto, and the breath of life will go back to God who gave it to us. So dili magsuroy-suroy makigsuonan ha, atong iklaro gyud nga inig kamatay sa tao kay gikan man ta sa abog sa yuta. Sa Genesis 2:7 mobalik ra punta sa abog sa yuta ingon sa kaniadto. Ug ang espiritu mobalik kun espiritu kun gininhawas kinabuhi mobalik ngadto sa Dios nga may naghatag niini. Ang ako lang kasulti makigsuonan nga kining atong distinctive doctrines or kining atong doktrina nga nagahatag natong kalainan sa uban nga pagtulunan, ato ning kinabuhian, ato ning i-internalize, ato ning kinabuhian sa sulod nato nga kamatuoran nga makita unta makigsuonan sa atong kinabuhi nga unique gyud ta. Ato gyud gi-practice kun unsa ang atong pagtulunan gyud makigsuonan nga naghatag natong kalainan ug ang atong relasyon ngadto sa uban makita gyud nga naatay Kristo kay lahi man ta sa uban nga pagka-Kristohanon. Amen. Malipay ko maghuna-huna, Pastor Hesbon, Pastor Gingging, nga sa kadaghan natong natambungan nga mga paglubong, wala gid kay ko makadungog. Ambot o nakadug ba ko o nalimot ko, pero kasagaran gyud ako matambungan nga wa gyud mo syagit nga sama bitaw sa walay paglaom. Tungod kay kini nga doktrina o pagtulunan nga atong gihuptan, usa kini ka importante kayo alang nato mga Kristohanon, Seventh-day Adventist. Akong nakita nga kini nga doktrina, nagausap po nato sa pagtinabagay sa panahon nga dunay mapahuway og una, atong tabangan, atong ihatod, iplastar og mayo, tungod kay atong paglaom naaman sa pagkabanhaw. O atong nakita nga sa balaang kasulatan, mga 500 ka beses gisgutan ang kamatayon, apan 50 niini nagpasabot gyud nga usa lamang kini ka katulogon. Busa ang kamatayon ngani matud pa sa uban usa kini ka anesthesia nga sa pagbuka sa imong mga mata ang imong makita mao ang naong gyud sa atong Ginoo. Ngani bisan pa nga ang atong mga hinigugma naguna sa lubnganan, ang Last Day Events nga libro nagsulti nga ang pinakauna mo kumusta ni adtong mga namatay diha kang Kristo. Dili ay lang bana, dili lang asawa. Apan ang unang mo kumusta nila, wala lain mao ang gi-assign nga madulunda nila mga kaigsunan. Busa malipay ta nga ang mensahe sa balang kasulatan o sa Espiritu Stagna naghatag natong paglaom maluyo sa kamatayon. Dili ta mabalaka kay dunay pagkabanhaw. Amen. Nagkakay salamat no sa atong mga kaigsunan nga kanunay gyud nagatang sa atong tulumanon takna sa pagtuon. Salamat sab sa atong kauban ng mga panelist dinhi ug kami nang hinaot mga kaigsunan nga ang Ginoo magpanalangin kaninyong tanan sa walay kinutuban. Magkita ta sa sunod nga mga episodes dinhi lamang sa takna sa pagtuon. May we all be blessed. This is our prayer. Ato kini pagkatakuupon mga kaigsunan pinaagi sa usa ka halad sa awit o sa pag-ampo kuyog ni Pastor Gingging Asoy.
Panginoong Dios, daghan kaayong salamat sa pribileyo nga nakatuon kami sa imong leksyon. Salamat nga pinaagi nining mga doktrina nga kami nahimong unique. Naghiusa ang among iglesia. Amen. O puno kami sa paglaom, Ginoo, nga mobalik na kasadili madugay. Kuhaon nimo kaming tanan nga imong mga katawhan nga imong gitiman-an. Ang among paglaom, Ginoo, nga ayaw nagyugdugaya. Aron kaming tanan mahiusa di sa imong gangarian, wala na kakapoy, wala na kagulanan. Lunlun kalipay na among mabatnan. Amen. Amo kining pangayo tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. Hope broadcasts everywhere in the world with 10 global channels and is affiliated with more than 50 production studios on 6 continents. The result? Hope Channel provides a diverse programming mix in many of the world's major languages. Hope is more than great television. It's a donor-supported ministry that's part of an international family of educational institutions, churches, retail outlets and hospitals. Welcome to Hope Channel. Family friendly, a global vision and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.